Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Paminawa! Certified SED Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa SED Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag-maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang SED Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, SED Panyawan. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang umpa. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Wa ko makahimo ana sa akong girlfriend ganiha na. Nga ako'y nagbira sa chair alang niya. Ug wasab kakahimo ana ako kaniadto. Remember? So, maswerte ko nga si Zanro nga akong giilis nimo. Ha? Thank you, baby. Mwah. Oh. Oh. Have your seat. Tupad na ako. So, guys, di naman mo tuod mag-meet, ha? Kinahanglan pa bang mahibaw ka, anak, Morgan? We're here para makita-kita o maghibaw anay sa mga nahitabo nato. Mao nag-reunion ta, di ba, Chang? Kinahanglan kidi ay nga ang tanan mahibaw-an mo, Morgan? No problem, baby. Ako nito bag niya. Ha? Well, Baby. simple lang among panagkita. Nagkabangga lang mi sa mall. O gikan na to higayon, ha? Wa ako na ibuwag sa kumpananaw kini si Charmin. Dili ba, baby? Yes. Yes, baby. Kinsa ba sabang di mabihag sa kagwapa o ka-sexy ni baby? Di ba, baby? Nagpahimos na ka, ha? Mong di ko na gyud ni buhian pa nga kong baby. O salamat din siya mong pagbuhi kang Charmin, ha? Kaya naangkon ko siya. Hey, kumusta na yung girlfriend to pa ni mo? Wa man ko na tingog-tingog nga nagsigig tanaw siyang phone. Naka-earphone, baby. Murag nagtanaw og K-drama. Unsa? Muli gipuli mo na ako, Morgan? Nga way pakialam sa palibot? Nahibaw ba na siya kung sa inyong gianhin ni? Wala lang kung tanan mo kuyuga kung mauna mo lang na iyang buhato din Charmin. Hi, guys! Si Irish ka na ni Dulos Pikas Lamisa. Baby, restroom muna ako, ha? Okay, baby. Ingat. Wow. Kung nahibaw pa lang ko nga ingon ana day ang imong gusto nga perming hagkan. Gibuhat ko na kanak niya to. Huwag ka pa mahadlok madungan na ng imong tupad. Unsaon lagi pagadungog ana nga nag-earphone mo na. Sweet ang imong bagong boyfriend. Og husto ka. Makagusto ka gyud niya kay may barog og itsuraan sab siya. Dili sab kabintaan. Of course. Ang angman sa ilisan di ka og mas minus pa nimo. Unsa siya kaadunahan kay nako? Unsa? Mas adunahan pa ba siya kay nako, ha? Charmin? Charmin? Ikaw ni? Oh! Irish! Irish, kumusta? Balag yung nibiyak ko sa lamisa nga among nahimutang na Charmin. Kiniduol ko sa Iris dito. Ug siya ang nilingkod sa lingkuranan nga akong gilingkuran kanina. Patay, saom na ko niya. Pagkatao niya akong Charmin. Nagkauyo na ba yung takos kong rola? Isip ko yung Charmin. Buang. Pero daman lang na ko sa saba ng Charmin na nagpamauli na mo. Di lang siya kong balik sa among table ni Charmin. Tinilangon ako. Paridaan ko si Iris. Maintag, di lang ko niya makitanda. Sumusuga na ka.
Lami yun yung kananing mamahalong pagkaon. Ay, bahalang mahal. Di ba niya akong kwarta? Yun yung pagkaon sa mga to, umayin lang ni. Kasuway po ko aning mahalong pong restaurant. Lami akauna eh. Pero tingahalan kung nag-entertain ako. Kasabot tingal ito sa akong gisulti o sa akong kaignorante. Pero pagkita nila nga, baga kay suod akong pitaka, ay giatiman kung maayos mga kanahal. Porbida. How was the food, Goliath? Ha? Unsa to ba? Nabusog ka ba? Madam! Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule. Produkto ng SED Marketing. Wow! So, reunion yun ninyo ni Morgan, Charmin. Unsa ang feeling nga ikakita mo pagbalik ang imong ex? Ha? Oh, wa lang. No regrets. Kay happy naman sa akong life karon with my boyfriend. Ambot lang ni si Morgan. Kay bisan tupad niyang iyang girlfriend, halos di man mabuwag ang iyang mga mata na ako. What? Pag-sure diha, oy, Morgan? Oh, it's my phone. Kadali ha, may nanawag na ko. Excuse me. Oh. Hello, tita. Iha, asa ka? Ari ako, pagdali. Nagdaligbiya si Iris. Asam ka to siya nga ni Kawasman. Di na ba ka to siya balik kong sod sa kong lamisa? Balik kong si Charmin. Apan kinahanglan nga mag-amping kung di makita ni Iris. Mayong takon na magigpamauli na kini si Charmin. Madam, gisa to yung gitawagan taon. Polis na to kayo mong madakop na ako, madam. Ha? Kinahanglang mutugan ka gyud og asa ang akong anak Goliath. Kung dili ka gustong ipadakop ta ka. Bida, uy. Bingkan mo na kung klikihan noon. Asa lagi si Sandro? Wala lagi taon ko kay Bahog asa, madam, boy. Sure pa, oh? O gano'n ni ka din eh. Nikaon mo ko din eh. Kita bitaw ka nakikita ko nakikita ka na kung nikaon ko din eh. Nianhi ko din eh kay mukaon ko. Ngiga ni mo kan ano? Dinhigyo ka sa mahalon nga hotel? Ka-afford ka din eh. Porbida nga no. Abi kay pobre man ko, di ko ka-afford din eh. Tita? Uy. Ikaw man tong gilihayan ni Dong Sandro, no? Tarong anang sinultihan ni mo, ha? Husto ka kyud iha. Niya sila si Sandro din, he. Tungod adtong sakyanan sa akong anak nga nakapark dito sa parking lot. Nakita din ninyo, madam? So karon tugaan lagi. Asa ang akong anak? Ay, wala lagi taon ko kay Bao taon, madam. Ay, sayo na ka na, tita. Para makita na to si Sandro. Adto ta sa parking lot, sa sakyanan ni Sandro. Unsa? Kuni aman si Sandro din, he. Mutultol gito kung asa nakapark ang iyang sakyanan. Di ba, Goliath? Nagsabot ra mo nga magkita ug mag-abot mo sa parking lot, di ba? Wa day uy. Gusto ka iha, Irish. Adto kita sa parking lot di nakapark ang sakyanan sa akong anak. Pero, wa ba ka ni siya makatext kay Sandra, tita? Nga ni asab ta dinhi? Asa ang phone ni mo? Aron di ka ka-text ni Sandra. Wa maganipitiri ng cellphone ako. Imposible. Gusto ka matanaw? Ha? Bisa imo pa rin pang-iuon o niya ano? Taysa ha? Ikuot ko. Diyan dapit sa kong bugan, ikuot ko. Lamlang mo ni akong bulsa. Diyan dapit sa kong bugan, day. Ikuot ko. Ayun na ha. Taysa, iibto na ko. Nara na, imo na na. Hanggaw! Usa man ni cellphone na, oy? Mura man duwaan.
Bertuhor ba taon kong cellphone tao, driver ko. Ano yung cellphone? tita? Driver lagi ko, pobre kay ko. Pero nga niam lagi ka din he. Klaro na lang no, nga ni asap si Sandro din he. Kadaghan itong storytelling ani oy, naunsa naman Tana, ato na to sa parking lot ha. Hadlokon mata. Tanawag, di ba mo lubok kog pinaabot itong Dong Sandro, tara. Unsa? Sana ninyo kay busog na bitaw ko dali. Huwag naman mabalik si Irish. Baby, nakainom-inom ka na. Mas mayo tingaling mamaulit na ta. Oh, kakiljoy ba ng imong boyfriend, Charmin? Dili killjoy ang tawagan na, Brad. Nag-care lang ko sa akong baby. Oh, baby. Nag-enjoy pa ko. Dili mayo ni mo ang magkubog og mayo. Mag-hangover ka na sa bana. Ako may mahasol og mulabad ka na imong uho. Kaya ako tigilot ni mo. Wow. Okay, kid kaayo, baby. Okay kay ka. Mong Morgan, wa ko'y kimahayan nga nagbuwag ta. Kaya napunta ko sa lalaki nga tinuod nga nag-care na ako. Oh. Okay, baby. Tungod kay love ta ka, mupatuo ko ni mo. So, mamaulit na ta. Guys, sayo pa kayong oras, oh? Sorry ha, Morgan. Parehas ming Zandro nga may atiman nun pang negosyo. Mong will go ahead. Let's go, baby. Nag-sweet ka naman kayo, Charmin. Dili ka man ingon anak ka ni Adto, di ba? Di ka gani ka maong muparayag na ko. Siguro ang kasweet sa tao, nagdepende sab sa kasweet sa iyang partner. Kaya nakita sa nimo, di ba? Kung unsa kasweet si Zandro na ako. Lahi nakit kay siya nimo, Morgan. Oh, unsa? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nangarap na makapag